Huwag pa siya mga good vibes kay chikahan tamo sa atong gipamuhat pagka Domingo. Hinatong tamaminaw mo no. Nya ang giwa nagbuhat na to mga good vibes kay ni Apel Taob Sinolo Grant 2025. Dagan halad sa Senyor Santo Niño. Unsay dugayan. Pero adda ring maskot, nga na kay mga tao ba maskot nagdaganod sa gauwan. Giuhaw ang maskot, power po nagyapon na. Since sa niyo, kita magdagang kang kap sa dalan mga good vibes sa fake. Timbyuhan naman yapon na siya sa organizer, ikahuman sa event ba. Nutrition na dapat. Pagkamusunahan kita kung tinkerbel, akong giukod. Uy, brigad mother man ay. Astik kay brigad mother, kusog ka im dagan, di ka po ikugukod. Di uhaw ginukod ni brigad mother, pagkauman ni birad, dagbali. Tingis nagas ilong, okay ra na, basta biradat na kay hapit na matod finish line. Ana mga tao, but chuyon niyo. Diha, kay na pa sa ato ang medal. Pasalamat na kayo abot ito ba? Kay man na matagdagan, deserve na to ang reward. May lain pa. Aray kita sa self-care, di ba? Aray ta sa skin perfection. Ara, anak na pos mama na napudisiya, ma-stress na po ko. Anak ko nga, relax na kanya, ma'am. Ako lang po. Di gwapo, pero uso. Lamion, alagsaon, pangitaon, exotic. Nagdong man mga good vibes, sige gusto man ta. Aritas punggo-punggo sa manggo, crispy kayo. Mura gutong yung kayo mga good vibes ba? Birahan, pagkagutom mga good no. Gusto na mga dako aghungit, Grabe ba mo ko'y kami raw as to gikilaw ang sili, gutom magdean na, ipon anay. Pagkaman at pagkaon mga good vibes, ari din ta sa City Church. Ni ayaw lang kayo magkaulaw mga good vibes sigaran ninyo, kay taghan man kayo mo help o mo guide ninyo ba. Located din siya sa waterfront every Sunday 4:28 p.m. Yung mga tanan mo nga nung dilit man 4:30. Actually pareho tawas ko kabaw. Na, kuyugi ko niyo sunod kay Baradong nga tagpangutan na. Wala inamang mga good vibes ba? Mas nindot yun humano na to ang Sunday na mas spend time with ni Papa G. Worship ta ba pasalamat sa mga blessings nga itong nadawat no? Magamay man o madako. Kaya sa mo, concentrate sa po, ay sa gisulti pa, basta diring gapit pa. Good vibes lang!